Gikan sa kapin 40 kaniadto karon usa na lang kabalay ang nagpabiling gi-lockdown sa Barangay Cubacob, Mandaue City. Nagpasalamat ang kapitan nga nakpugnan ang mga kaso sa mong dapit ug wa na makakatap ang virus. Ang detalye ni Nico Serino. Human sa mga tulo ka semana, gilibkas na ang lockdown sa dakong bahin sa Purok 4, Barangay Cubacob, Mandaue City. Kapin sa 40 ka mga balay ang naapektuhan niini, sukad gipatuman hinapos sa Agosto. Nagsumikad ang kaso sa usa ka lalaki nga namatay ug nahaya sa kapilya apan uwahina nga nahibaw-an nga positibo di ay sa COVID-19. Sugod pagka-weekend, usa na lang ka balay ang nahabilin nga gi-lockdown. Tungod kini sa nakumpirmar nga kaso sa 13 anyos nga batan-on ug iyang amahan nga silingan sa unang nahaya sa dapit. I-cordon lang nato ilang balay kay para pagkuan lang pud sa kuan paglikay lang pud ba. Samtang kuan magwata sa kanang additional nga 14 days na quarantine sa ilaha. Kan ug wala gyud kuan kuan na sa to sila mabalik na to ang duha so i-lift up na nato ang cordon magagat sa EOC. Gikalipay sa kapitan nga wa na makadaghan pa ang mga kaso. Gumikan sa intervention nga gihimo sa dakbayan pag-lockdown sa lugar. Bisan paunta sa inisyal nga pagsupak sa uban nga naapektuhan ang ilang panginabuhian ug panarbaho. Pagpasabot gyud kinahanglan gyud og taas-taas nga pasensya sa mga tao. Kay di man ni nato kuan di nato masumpo sa kani nga kuan pandemic ug kana na ang magpatigbabaw bitaw ang kanang pulos kainit sa usag-usa. Nga man kinahanglan ta og pasensya og kooperasyon sa matag usagid. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.